Mga dekalibreng armas ug mga buhing bala na recover sa kapulisan gikan sa giabandonang giparentahang kwarto sa Cagayan de Oro City. Sumala pa, dugay na nga wala gipuy-an sa nagrenta ang maong kwarto. Anang report. Nakurat ang mga miresponding personahe sa Puerto Police Station, ingon man mga personahe sa Barangay Council sa Bugos sa Cagayan de Oro City. Human nga ilang nakaplagan ang mga dekalibreng armas. Nadiskobrehan kini sulod sa usa ka ginaparentahang kwarto nga dugay na kunong wala gipuy-an sa nagrenta. Matud sa kapulisan nga nagpatabang sa barangay ang landlord aron maablihan ang iyang giparentahang kwarto sanglit sukad October 2023 pa wala nakabalik ang nagrenta niini. Pag-abli sa kwarto, didto na nakaplagan ang usa ka shotgun unit, handgun ug mga buhing bala. Medyo delikado siya kay kung pananglitan lugar og kanang maong balay, masudlan sa lain ba. Okay, siguro makita sa atong mga igsoon na wala na may gapuyo diha. Sigurado basi gulong kabon matay nga hinuon makuha tong mga maong armas gamiton sa daotan nga pamagi na magkaproblema na ino ng atong police station. Ang mga armas ug bala anana sa kustudiya karon sa kapulisan para sa safekeeping o ginasubay na sabdila kung lisensyado ba ang maong mga armas o kung nagamit ba sa mga krimen. Ilan na sab ginasubay karon ang identifikasyon sa lalaking nagrenta sa mong kwarto nga gituho ang tag-iyasab sa mong mga armas. Nga mong gitutukan karon, palawman pa namo ng investigasyon kung unsa gihinungdan sa gimotibo nganong kalit lang siyang nawala dihang dapita. Panawagan sa otoridad labi na sa mga gahupot ug armas nga mahimong responsable ug dili magpasagad sa ginabutangan labi pa nga dako ang risgo nga dala niini kung makuha sa mga daotang tawo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.